medyo tight. Ang satisfaction sa lip filler sa husband. Ay, tapod aning manambok ta, uy. Ayun, wala na dyan makagusto na ako. Ay, ako, gwapa. Manambok ko, dako po sa mot akong ilong. Uy, uy. Saan ako buhaton? Cindyrella Drip. Murag mo ni gisulti sa akong amiga, Nga diri siya nagpa-enhance og ilong. Mo ding ni gwapa siya, ha. Karon, magbalik alindog ko. Cindyrella Drip Davao, ikaw ay mapapawaw. Kung gusto mong gumanda, magpalit. Sakit ba? Mapipil mo lang, ma'am, no? Tama din, ha. Kita nyo na, ebidensya, mga Lodi, no? So, kini ma'am, daghang kayo salamat sa inyong guwapa na gyud ko. Gamay nga akong ilong, ganihan, murag lapad jud kay ito, ma'am, no? Ang sakit murag 3 days lang. Ugma, mahubag pa siya. And then after 3 days, kung pasaon ka, naapa kay mga pasa-pasa. Kung wala ka man pasa, dili na, wala na siya. And then mga 1 week, bawal lang ka maliog dagat. Bawal chupa. Bawal chupa. Ang chupa mo nga siguro 2 weeks no kanang ma-feel jud nimo nga kanang healed na siya. Naa kay ma-feel diri. So, unsay buhaton na ni ma'am, huwag na ako ma-feel diri. Ano? Birahon lang na ako. For like mga beginners, we recommend haiku talaga. Kasi yan yung testing period mo. Hindi kasi lahat ng nagpapatangos bagay sa kanila yung ginagawa nilang nose. No? But pag yung natural nose ng client namin is medyo hindi naman ganun kalapad yung alar, hindi naman dapang-dapa. Okay lang ang haiku. Kasi bakit? Mas safe siya, mas mabilis ang healing. Hindi ganun kadelikado kasi natural looking yung result. And mas mura siya, of course, no? Compared with surgical rhinoplasty. Sa surgical rhino kasi medyo mas delikado, matagal yung healing. At pag nasampal ka ng mister mo kasi hindi ka nagpaalam, talagang tatabingi yung nose. Sa haiku kasi, yes, you can Once massage. healed na siya, hindi siya matabingi. True. Safe siya. Yes. O niya, makumpara yun, di mo siya mamnos. Out of 10, ilang percent Yung pain. 5. Tolerable lang. Dito lang sa anesthesia, di ba? Pero pag once na murag nag-numb na siya, okay na kaayo. So, dili na kaayo mo mabalakay ng mga lodi. So, kamo diha, kung namoy balak diha nga magpa-thread. So, visit na madri sa Cindyrella Drip. By the way, sa lips po. Nagpa-lips po ko atin siya. Barbie lips. Barbie lips. Kanya after 3 weeks, kanang maka-lips to lips na ka, pwede ka mag-testimony nga mas lami jud siya, mas lami siya i-kiss. Mas lami siya itsupa kasi medyo tight. Mas nanay ko yung Pero ang satisfaction sa lip filler sa husband. Ganahan sila. Ganahan sila. Kay nanay sulod. Kaya sila yung mapapaak. Yes. So, pag paapon siya, ma'am, dili na siya ma-deform. Dili. Ito karon bawal pa jud yung chupa. Bawal sa Basta tamang chupa. mag-nai ka lang, sir, ba? Diri imbis na diri ang bukol na. Hangtod diri lang. After 3 months or 6 months, i-refill siya. Kaya pag ang second refill na nimo, Gwapo na dito, gyud. mas gwapo na jud. Na ma-subside pa man ang gamay. Ma-extend man tong atong skin. So sa second session, full na jud siya. Mas gwapo na jud siya. More on vitamin C para mas Mabilis. Na may drip, kanan nga klase ng gluta na pero kinalahi lang namo sa ubang clinic, kami lang ang clinic nga ang among ginagamit nga drip own brand. 70% sa clinic nationwide gikan sa mga mga meds nila. may services, sir, ka lang. Jun enhance. Oo. Wow. So, Pinaka-highlights. Sa non-surgical, pinaka-highlights ang among kuan, among penetrating large. May, True fillers. breast enhancement and then sa Butt butt and then enhancement. hip. May branch day sa Davao, Makati, Binyan, soon to open ang QC, Pasita, and then sa Pasita, Dagupan. Ito sa Davao, naka-locate me sa Torres Street, Jacinto Extension. So, atubangan sa Blueberry, pwede niyo i-waste ang Blueberry Tourist Hotel, ay Tourist Hotel. Asbang lang dyan. Tapad sa
Hagen Hagen Salon. So, Cindyrella Drip Main, Cindyrella Drip Davao. Atong uban pa na mga branches na aming mga pages. pages. So, we open daily 10 a.m. to 8 p.m. O pag gusto Sunday, pwede siya available via appointment. Saka may mga interested din sa gluta. Mga gusto mag-distributor. Direct yun ta kay mo, dyan niya ang owner. Adlaw-adlaw kung saan kining healing stage ay mong Barbie looks na yun eh. So, ay update mo ay mo kabalaka kay kamupod maka-witness. Kuha pa na gani, masamot. Gusto mo nga musamot pagpagwapa. Sige niya akong gibuhat karon, look at my face and yeah, no need na gyud nga madto paglayo. Diri na mo sa Cindyrella Drip. So, dali na mo. Cindyrella Drip Davao, ikaw ay